Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Kinsa man ka nga, tag-iya ng anino. Palihog lang ayaw ko kadluka. Ayaw po kadluka ang duhan ako kay Ring. Kinsa ka? Kung tao ka pakita, kung ungo ka, pahawa! Oh. Nakuha, hindi kang balakula ka! Babaiking? Ikaw di ay na! Naabot na day kagikan sa imong umangkon? Mau. Malanggali kaya ako lakitan. Di man niagi ang banakon paiking. Di pa, diyan sa gikan sa kusina eh. Maudi ay purting hadlukan nila ni Miming og Biis ay. Nga mga isog nga unta ng duha ka iring. Kisa di mahadlo ka. Balikusan niya sila. Aw, dugbo ka ilang kabukugan. O di ba, yanuhon na sila lamoy sa balakon. Aw, ako noon, di mo ko mahadlok. Maong kusunada ko. Sayo naman pag ako palang balakon. Timingon lang gida, o sa posisyon sa sa bitin. Wala ni mo hakpo ng iyang liog. O pit-on yun sa pag-ulit. Ano, di makalihog ang iyang baba, mupaak mo. Uy, panitan ka ng banakon ini. Okay. Panitan na to, niya lutoon ba no? Pwede. Kamang kumukha ka. Ano na, kano ka? Ayaw lang, ha? Ayaw lang. Ako na lang i-report sa animal industry. Huwag akong ipakuha. Arosad, makani sa atong dapit ang taga-animal industry. O ipatanaw na to ang atong dapit. Kay, huwag ako masayop. Ikatulo na ning balakon nga akong nanakman. Balik. Palipiwan na to. Mutabang sa tadin. Kana, mas labing maayo ng inyong nahunahunaan nga mutabang mong limpyo, ha, mga silingan. Misakit na magsamot na akong dunggan. Gilusi naman tani, pero mo mag nabunog maayo. Agay. Apo, masakit pa rin ba ang dalungganin mo? Sa mukha na sige Tagalog, Joy. Sa guli nagbisaya, Loy. Oh, huwag kang masuko. Para nagtatanong lang galit na kanakakin, ha? Ay, ba't na silang ingoib yung lo? Kailan? Karon. Huwag ka ron. Kay hindi magtatambal si Ibiyong. Sakit man. Bien, itaktam ko ni mo, lo. Apo, kada araw ng Martes at Biyernes lang magtatambal si Ibiyong, apo. Matagal ka na dito sa dapit nyo. Pero nakalimutan mo ang araw sa iyang pagtatambal. Araw ng Huwebes karon. Bukas na lang tayo mo adto doon, ha? Nakasabot. Dool na lang ko sa ilang Emmy. Oh, nganong na may daghang tao sa ila? Unsa man kinahitabo? Emmy! Oh, Em! Muna niya lagi ka. Kuhawan ako ang libro nga imong gihuman, Em. Ay, o di ay tuod. Nalimot ko katod sa inyo, da. Kadiyot sa man ha, akong kuhaon. Hawat ako. Di na gud ka ni mahimo, Ahmed. Sige ka na lagi pasakit sa mga tagayuta. Kalma lang, Adonis. Kalma. Igo ko lang siyang gipatagam aron dili niya sa mukon pa ang akong Amy. O nga, gilusin ako ang iyang lunggan aron siya magmatngon. Nahibaw ka ba unsay resulta sa imong paglusi sa iyang dunggan? Gisakitan siyag maayo, Ahmed. Maunay akong gustong mahitabo sa lalaking linarang, Adonis.
Happy kay ko. Happy kay ko. Happy ka? Amit, baliho na to ang sitwasyon. Siya ang nahimong engkanto ug ikaw ang linalang. Happy ka ba gihapon? Nga ikaw ang mag-antos sama sa iyang giantos ng kasakit sa iyang dungan? Ganon yung ka, Adonis. Nga masuko ka man kung manghilabot ko sa tagiyuta. Tungod kay dili sila makakita na to. Pero kita, nakikita nila. Alkansi sila, amin. Oh. Manduan ko ikaw nga Nga unsa? ayuha siya. Oh. Ako siyang karibals gugma na email niya. Ako siya ngayon. That's unfair. Igsuon ko. Amin. Dara ang libro mo na, oh. Salamat, Em. Nganong doon na may mga lalaki nga nagdaog halwa, Em? Taga-animal industry na sila. O kanang halwa. Para sudla na nila sa bitin kung may madakpan. Bitin? Kay ganina, naibong ko nganong ang duha na mo kairing. Sila si Miming og BSI. Nisuksok sa daplin. Og nanghadlok. Matong akong gisusi og ngano. Nya nakakita mo kog anino mon. Ug anino di ay ni Papa Iki nga nagdakom sa banakon. Banakon pagyud? Laki! Diha na ko kuyawi pagkaibaw na ko nga nakadakop og banakon si Papa Iking. Mao ba? Matud pa ni Papa Iking, ikatulo na niyang banakon nga nadakpan ron. Uy, kakuyaw ko day, ana. Maunang niya ng taga-animal industry. Kay basig makakita sa laglaing banakon. Og ilan ning dakpon. Og isod anang halwa nga ilang gida. Banakon ate? Bitin? O lagi, Dong Jeff. Lo, ti, mabayan ay permin akong madamguhan mga bitin. Unsa, Dong? Lagiat di mo na. Habit ka na gabigid sa akong pagkatog, magdamgo kong mga bitin. O nya, Dong. Gihilabtan ka ba sa mga bitin? Wa man. Pero, si Ate Amy ang akong nakita sa akong damgo nga gida sa mga bitin. Unsa? Kinsa to'y nakakupot sa numero 51. Ako! Dali. Dole manang. Kung ikaw palang ang mag-isa nga pumunta dito sa ilang ibyong apo, dili unta ko ang alin. Mawamsog ko nga ko rin matugod, Manilo. Oh, hala. Daghan marami man lagi ang mga tao rin, Sa kilalo. Nakailan na sa inko ibiyong ni mo. Mo insert lang ta. Isa man ay. Sa rin linyo. may mga insert kay. May mo rin niya. mo ba rin ha? Magyod. Nagbakasalaka, basalaki naman. Nagbakasakali lang po kami, mga maka-insert. Pero kung dili kayo musugot, mag-tak-e na lang kami, dili na lang kami mag-insert. Apo. Hello. Nakikinig ka ba sa akin? Sa kanila? Ha? Hello. Wala tayong mahimo, apo. Magantay na lang tayo dito. Daghang salamat. Inko ibiyong. Salamat po ninyong tanan. Oh, may naglingkod pa man sa gawas. Akong duulon. Unsay inyong numero? Wala kaming numero. Naghintay na lang kami nga mahuman ka, ibiyong. Hindi ka na nakakakilala nakin, biyong? Tempa. Murag. Nakapamilyar ko sa imong dagway. Ako ito, si Jepoy, ang karaang playboy. Daan palagi ko nga ikaw ni Jipoy. Hey, unsay ato ni mo, ha? Ay,
patambalan ako sa iyo ang aking apo si Renner. Oh, nangyari sa apo mo? Natatakdan man. Ay, okay lang matatakdan ka, Ibyong. Nakakahawa talaga itong Tagalog ko eh. Ayuhan ning akong apo, Byong. Linosi ang dunggan niya at hindi niya nakita ang naglolosi sa kanya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!